Maayong hapon, Ma'am Jonah, no? So, nidulog ka sa buhatan sa Miso Radio. Ma'am, musta ba niyang nawala sa imo, ha, ma'am? Akong pitaka nga color brown, dayon na ato siya sulod nga more or less 2K ang cash, then national ID, PhilHealth ID, and then ATM, Landbank ATM, dayon nato yung mga papel, resibo sa bayad sa motor, and then ko marikol sa pa yung mga sulod adto. Asa dapit na bantayan ni mo, ma'am, nga nawala yung pitaka? Ani adto gikan man gud ko RHU dayon nagpataod ko kuan then ning adto mi og kape di prutas sa akong kauban nagpalit dito na ko kay sa yubak sa manggod akong wallet so dito na ko gidala sa kape di pruta gigawa sa yubak sa motor and then nagbayad ko pag dawat na ko sa akong gipalit nalimot na din ko bitbit sa akong wallet dito gid na ko last gibutang sa ilang table Sa Cafe de Fruta? oo. Oh, ma'am, yung panawagan, ma'am, labi na ka itong mga nakasunod sa imuha sa Cafe de Fruta kasi nakita nila imuhang wallet. Manghangyo unta ko kung kinsa ang nakakuha or nakakita pakiuli intang kay importante kayong mga sulod adto especially bahalag dili mabalik ang cash mapangitaan man pero ang mga ID gyud ato lisod kayo magkuha utrog mga ID palihog lang gyud kay bisan walay gatas akong anak karon walay bugas mapangitaan na nako paagi pero ang mga ID palihog lang unta pakiuli pwede ra pag message sa ako ang Facebook Jonah ang ako ang Facebook kung kuan kay importante gid kayo mga ID daghang salamat.